Sunod-sunod nga tabang ang nadawat sa 83 anyos nga inahan nga mo'y nanginabuhi og nagatiman sa duhan niya ka mga anak nga may suliran sa pangisip. Nahitabo kini human ma-feature din sa Balitang Bisdak ni atong Martes ang iyang istorya. Adunay follow-up og live report si Marie Dumabok. Fem! Bob, puros pasalamat ug katawa na makita diha sa panagway ni Nanay Placida ang 83 anyos nga inahan diha sa Barangay Campo 4. Sukwahi sa una natong paghimamat niya nga puros kaguol ang gibati. Agwanta lang ako. Ako lang giagwanta, Ginoo. Mamatay na ko ani Ginoo. Uy, sus Ginoo, di na gyud ko kagwanta. Emosyonal kaayo si Nanay Placida Dilantar sa dihang gibisita sa GMAR TV Balitang Bisdak niadtong Martes. Nagpakitabang siya alang sa inadlaw-adlaw nilang panginahanglan ug sa duha ka babay niyang mga anak nga nag-edad og 51 ug 41 anyos nga puros adunay suliran sa pangisip. Sa katiguangon ni Nanay Placida, nag-inusara siya nga nag-atiman kanila. Hinungdan nga dako niya karong pasalamat sa sunod-sunod nga tabang ilang nadawat gikan sa daghang mga tawo. Ganihang udto, personal nga gihatod nila ni Mayor Samsam Gulyas ug Felipa Solana pangu sa City Social Welfare Services ang hinabang pinansyal ug food assistance kang Nanay Placida. Gipasaligan usab siya sa City Hall nga pangitaan og paagi aron mahatagan og panginabuhian. Nakita man ko sa Balitang Bisdak, then kita ko siya sitwasyon. Actually makaagi sa kunya diri kung magbay ko. Ipadadala na to bugas, noodles, canned goods and some financial assistance. Actually naka-work naman siya sa city before, then nakasurya mi karon na mo na yang gusto. So we can talk about it with the city HR. Ato sa tong tabangan iyang duha ka anak nga mapatan-aw na tog doktor sa psychiatry department sa Vicente Soto. So ato nang arrange sa barangay pag-schedule. Mayor, kanang ipahiluna akong trabaho dinhi nga mo trabaho gyud ko nga ni dapli katsada og sa eskwelahan nga di gyud ko mahunong hantod buhi pa ko. Katapusan sa akong kinabuhi ug wa na ko'y kinabuhi usa pa ko mahunong. Salamat kayo. Mipasalig usab ang mga barangay opisyal sa Campo 4 nga gawa sa ilang tabang. Matag karon og unya usab nga mususi sila sa kahimtang ni Nanay Placida ug sa duha ka mga anak. Samtang isip pag-ila sa nahimo sa mga inahan, asawa ug single mother atol sa Mother's Day karong Domingo. Usa sa mga pakulo sa Talisay City Government ang pag-awhag nga i-post sa social media ang ilang mensahe ug gulagway sa ilang mga inahan. Karong Domingo, ang mga mapiling mananaog makadawat og regalo. Tagan lang yung slag dungog, whether it comes from their family or from other people. Dapat hadagag dungog ato ang mga our mothers, our wives, and most importantly, the single mothers. Bob, lakip usab sa ipa-check up si Talisay City Government mao si Nanay Placida ug hatagan usab siya sa mga kinahanglan tambal ug vitamins. Alang sa tanang mga inahan ug sa mga nagpaka-inahan, advance Happy Mother's Day kaninyong tanan. Balik kanimo, Bob. Salamat, Marie Dumabok sa imong live report.